ba? Malipog ka. Ano na ba? Ano may una? Ano na ba? Ginawi. Ako una. Dari na. Wow! Wow! Okay, balo sa. Hindi ko niyo pa. Paglargo mo yung kulo. Oh, pos-pos. Ay, apa? Kami pupus. Jangan pupus apa? Pupus deh. Excited mo. Ay, happy. Muna lagi na rin eh. Kaya tira. Oh. Lampaw yun. Wow! Nagkamot rin. Hindi mo dia, kaya di mo plain. Buntol. Ay, happy. Ha? Plain. Ay, Happy yun. na. Oh, natililo. Sakit ka din ka. Ay, mo. Ako, balos pa kayo. Balos pa noon. Ay, masuk ko, hindi na ko yung kapubarong ron. Lipong ini mga natay ron. Nagkamot, pre. Ay. Kapit ka. Sige, ikaw ro. Ano eh? Kaya dito, bukan dito. Ah, kenapa? Wikuah? Kapit. Nagulitan pala, overdose yun. Pero yung sungag ko ay. Sangkahin lang. Pek! Hoy! Balas mo! Oh, no. Bawas na mo. Biyay! Parang sunog. Ayaw ka na din nagkuha. Lagpot ko to. Spy. Ah, hapit. Asyo. Biyay! Yoyens. Asang Springfield? Wala, banda ng Springfield. Asam na nga, kuan, kanang barangay. Highway. Highway Baliwagan? Ato na guro? Ato ba? Ano pre? Kana mo, okay? Usan na mo ron. Gan!
Mayroon to na. Ako mga kita doang puspos. Oh, susah natin. Sayang mo ang ganyan puspos. Baru. Dua orang bos. Ini kau salah. Lo om jadi mo. Yay. Bangag, kabalos. Mana mau bawas dua? Hah? Mana mau bawas dua? Oh, daog na ka. Ikaw pa muna yung masundan. Sige na po. Usan lang ko tua. Malas ang buwag. Amo na yo. Amo tayo. Manda mo ka. Amo ka. Tang tang tarong, tang tang tarong. Balos pre. Mana na na? Yay, na-over. Ako sa naman siya, no? Malakas na naman ako. Ito. Nga nang harap na nimo, arim na rin ako. Bawas mo talo. Oy! Ay, puspos ni Ro. Sige, sige. Ay, mabasa na. Bawas. Ano mo ka dugdug ka rin? Bawas mo ka. Sa. Mana? Sige, last. Kasi makapano, last na. Last. No, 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 no.